Frontliner sa usa ka tambalanan sa Dakbayan, Sugbo mo'y unang labing COVID-19 positive sa lungsod sa Minglanilla. Si Lian Singkulan sa report. O then taga Pakigni, Lower Pakigni, Sitio Patima. Gipahibaw ni Mayor Ilanito Peña nga ang COVID-19 positive taga Barangay Lower Pakigni sa ilang lungsod. Usa kini ka frontliner sa usa ka ospital sa syudad sa Sugbo. April 23 niuli na siya diri, and then nibalik siya dito sa iyahang sa hospital April 26 nga dito na siya na-admit diretso. Mato ni Dr. May Vicente, medical officer sa Rural Health Unit 2, nga ipaswab test ang tulo ka mga tao nga adunay direktang kontak sa maong pasyente. Naglakip kini sa iyang hinigugma, igsuon ug labandera sa pasyente. Nakordon na usab ang ilang panimalay. Samtang mipagawas na og executive order ang mayor, diin na paubos na sa lockdown ang dapit. Hatdan usab og mga pagkaon ang mga tao sa dapit nga apektado sa lockdown. Karon amo nang gi-kuan, close na gordo na namo, gi-lockdown ang Sitio Patima. Upon contact tracing ang katong mga direct nag-positive, and then pag contact tracing namo daghan siyang ani nga period, daghan siyang na tuyok-tuyok siya ana nga area, and then naa say symptoms of early at nga area, possible gyud mo himo mi og massive testing or mass testing. Higpit na usab nga gibantayan ang dapit sa mga pulis o sa mga taga-barangay hall. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.